adlaw guys, mayong buntag sa inyong tanan dia guys. Ikan ko sa kwan guys, sa ubos guys. Nagpalit ko og kanang kwan guys. Pagkaon sa pabo guys. Kay namusa nang ko na mong pabo guys. Kasubkan ba integrawan para guys oh. Ano ipakaon ko sa kwan guys, piso guys. Nagbaklay ako guys, kay duro man kayo guys, yara man sa ubos ang kwan guys, palitanan guys. Shout out kay kang kwan diha, kang kwan JR Alabata. Tara guys, tara mo mga pabo dito guys oh. Tara guys. Mo mga pabo guys, tara guys oh. Pabo lang oh guys. Tara guys. Pabo na mo guys oh. Magkudag ko na mong pabo guys. Okay guys, thank you for watching guys.